kaliran o bulhang mamayan, ang mga tao nagpuyo o nagkayusa o nagpinamagay sa ilang pagnabuti. Ang matang usa ang damatawag sa isip katawon o pag-ambit sa panalangin sa ilang ani. Tungod sa ilang panaliusa, ang baryo mapuno sa kalinaw, guma o kalaya. Sa pag-abot sa panahon sa ani, ang mga makuha malipayong na nagtigong sa buwan, humay, guma sa ilang kakuhi, ilalim sa init sa adlaw o kusog na ulan. Ang tibuok komunidad nag-andam sa usa kadakong pagsaulog isip pagpasalamat sa ilang walang pusong ani. Apat, sa usa ka gabi, ang kalinaw nasamok sa ilang adunay gumo sa mga kawatan na isulod sa bayo ayon kawaton ang ilang kamutan. Bisan naman, alerto o naghiusa ang mga lumulupyo sa ilang pagpapamay kaisong determinasyon ilang nadakpan ang mga kawatan o naprotektahan ang bunga sa ilang pagkabot. Human sa mga pagkitabo, may balik kalinaw sa bayo aron magpasalamat sa magpabaya sa panalangin sa pusong ani o sa panlipod sa ilang komunidad. Naghiusa ang tanan sa usa ka maliwayo o nakalisa ang selebrasyon. Kining selebrasyon susama sa Kaligawan Festival usa ka simana nga pagpasalamat nga pesta nga ginasaulog sa dakbayan sa Davao matag ikatulong simana sa Agosto. Kini mo aron sa pagpasidungog sa abundang ani dato nga kultura o sa 11 ka tribo na lumat sa relihiyon. Dugang panini, gipahigayon usab ang agro-industrial trade fair, di ipakita ang kadato sa agrikultura o gubantang abundang ani sa yuta. Ang maong pesta usa ka dili-limusong selebrasyon na nagpasabot sa panaghiusa sa tanang katawhan, lumad, Muslim o Kristiyano. Usa kini sa panahindog nga bisan pa sa Kristiyano, pinaagi sa pagtinamangay o pagrespeto sa usa-usa, mapadayon ng kalinaw o kalabuhan sa komunidad. Ug sukat ato mas likod pa ang ilang panaghiusa sa ebidensya tinuod na pasug sa usa ka komunidad ang naa sa paghiusa sa matang Mendone. Barangay Santilino, atong tagpuon sa masadkapot na bahan, sigo gikan sa kahapon, sigo para sa katusa, kung sino Kaligawan Festival,
Ready!